Masa masurayaan? About life. Life in general? Yeah. Why, kumusta ang kinabuhi? Okay, okay na lang. Unsay part sa kinabuhi nga dili okay? Problem sa family. Oo. Musa nga problem? Kanang broken family. Okay ra, surayaan ang broken family? Okay na. Bata pa ko is my mother is nana siya laing kakuan. Family ba? Murag mabutang nga kamo mo'y second nga. Kaan daw, like akong father is na daw siya like asawa na. Tesa nalibog ko. Ang imong mama, na siya kaugalingong pamilya una. Tapos imong papa, napoy kaugalingong pamilya. Ay wala pa kaugalingong family akong mother. Atong unang panahon na. Oo, ako rang father. Mga to dito pagkabalo na mo nga kabita days mama. Pero okay naman, guwapa po ni gawas. Pero wala ka balo imong mama nga naay asawa imong papa. Wala. Pili may dad nga nabalanan nga naso. Lang. Karon lang nga nadako mo. Giingnan ko sa cousin sa akong father. Nakakita siya na ako. So, mo to gitaganan ko. Nya wala po mo giaway sa unang pamilya. Wala ra. Imong mama nakibulag na ba? Bulag na sila, dugay ra. Mo to, nana siya kagalayang family. Kung ma-apply na sa imong kinabuhi, unsa naging lesson nimo ana nga nakuha? Uy, accept na lang unsay nahitabo sa kinaw. Kay mo man joy nako anjud. Pero if na ko'y own family, dili jud ako nang buhaton. Magpangutan na pud gay ka no? Yes. Kadudahan gyud na ba ni Gani. partner or wala? Karon kay mga batanon na nagmilalaing partner Gani. gani. Nanay uyab pero nakikita pag laing. Lain. Pero karon wala kay uyab. Wala. Bawal. Bawal pa sa ginakan. Tuwing ko nimo. Unsay katungo unsa man? Wala. Pero na ko'y ka Murag ka chat-chat lang. ka-chat-chat lang. Tesa, nangyagi. Ana, sutor, pero wala pa nimo gisugot. Wala pa kay bawal pa man. Chat-chat lang sa. Chat-chat lang sa amigo ra ba. Pero okay raman siya. Sabot lang po siya. Kaning nanguyab di mo gipangutanan basig na kay laing ipanguyaban ha. Ambot niya. Ay no niya po ng choice no kay dili pa Ako mo. ng choice kay mangita siya koan. Ay. Lain. Kay last koan ako, last relationship is Oh. legal may both side. Ang una? Oo, una. Nakaron gipagbawalan na noong ka. Kay wala pa man kay klase ato. So to bakasyon to panahon. Bakasyon pa. Dugay po mi ato ding mao ra to. Naunong ra kay tungod kay klase or nailaing rason pa lain. Ay laing rason. Daghang rason. Dangan rason. Long story. Mensahe nimo sa imong kaniadto ug sa imong karon. Ay wala ra oy kapoy minsay ninyo. Bahala mo sa inyo kinabuhi. Agko na mo.